Good news! Hindi lang sa mga residente ng Lapu-Lapu City. Applicable ito sa ibang mga areas dito sa Visayas region dahil bukas baka pwede nang mag-backride ang asawa, mga anak at live-in partner living in the same household. Ayon sa DILG, si Luan Mirondina ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Gihan ay nakaron sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga guidelines nga ipatuman sa pagtugot na nga makaangkas o maka-backride sa motorsiklo ang mga sakop sa pamilya sugod ugmang adlaw. Subay kini sa giluwatang pamahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo kagahapon. Apan wala pay giluwatang guidelines ang DILG karon kung unsaon kini pagpatuman. Gipahibaw hinuon ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan nga gamayng enhancement na lang sa mga guidelines ang himuon sa Lapu-Lapu City kay niadtong Mayo pa nagsugod na sila pagbukas og online application alang sa mga upunganon nga buot mukuha og angkas card samtang pending pa ang ilang request sa DOTR. Aron makakuha og angkas card, gikinahanglan lang mosumiter online og kopya sa marriage certificate alang sa mga magtiayon, birth certificate kung anak ang muangkas og mga pictures alang sa mag-live-in partner. We have pending 5,000 ng angkas nga application which mo itong gitanaw karon no ato to silang i-communicate kay nagpili man sila og mga numbers kinsa tong mga na-qualified. Gawas sa angkas card, posibleng lakip sa himong rekisito ang pagbutang og barrier sa tunga-tungang bahin sa nagmaneho sa motorsiklo ug sa nag-angkas niini. Hinuon ang kompletong guidelines sa pagpatuman na sa backride, gikatakdang luwatan sa lokal nga kagamhanan karong adlaw pinaagi sa ilahang social media page. Sa mga naka-apply na online, mamahimong makuha ang angkas card sa lobby sa Lapu-Lapu City Hall. Apan aron kalikayan ang pagdagsa sa mga tao ug mapatuman gihapon ang social distancing, ischedule ang pag-release sa mga angkas cards. Dili mo schedule, dili ka maadto dito. Ang ato ang hotline mo inform nimo atong i-limit ang number of persons nga mokuha every day. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.